Dili ko sure mi kung kini nga video na upload na nako diri, pero i-upload na ko siya otro with voice over para matangtang na nako siya diri sa akong gitipig-tibigan. Grabe nakadaghan akong video diri mi nga mga bahaw. Nga kung sa kanon pa dugay ra nga nga panos. O para sa atong voice over karon mga mi magbisaya sa ta diring Dapita kay kini nga mga video mo ni atong pag-uli namo pagbakasyon namo sa probinsya. Diring Dapita mga mi nagsakay-sakay mig motor ana, motor nga dili amo ha sa among manghod. Shout out di ay sa akong manghod nga tagihaning motor nga nagamit namo sa among pag-stroll mga mi para makita namo ang kanindot sa among lugar. Ani ka relaxing sa probinsya mga mi, ang kakakita sa imong mga mata ang green nga palibot, di ba? Grabe ka healthy para sa mata mga mi. Puro mga bukid nga green lang ang imong makita diri mga mi pag nakakadiri sa probinsya namo, diri sa amo ang lungsod. Mao gining isa sa namis nako sa probinsya mga mi, kining mga view, kining mga bukid-bukid, mga green sa palibot, bisan asa ka muli mi makakita ka green. Favorite color ko pa naman talaga ang green. Bisan asa ka muli mga mi atubangan, likod, wala tuo, makakita gid kag bukid nga green unya ubanan pag yung hangin nga grabe ka presko ug kabugnaw mga mi, grabe gyud ang probinsya. Wa joy ikakumpara. Ug kana nakita nyo din ha mga mi nga brown na nga bukid mo na siya isang iuno na nga mga mais, laya na siya nga mga mais mga mi. Ay diri man gud sa among lungsod mga mi ang panginabuhian sa mga tao kay mais, kay ang produkto diri sa among lungsod is ang mais gyud. Mao ang mga tao diri iya nagyug bisan buntod na kaayo parehas ana o pwede pa na siya nga mapanginabuhian mga mi makatanong pa kag mais ana. Ug naa na di ka baguan gamay sa amo ang lungsod mga mi kay naa naman siya mulmul nga gamay, naa may mapalit-palitan sa atong mga panginahanglanon, inalay na ana o nasa kang likod nga kasagara sa mo lang nimo makita, di ba? Ani adto gusto mi mo agtog mall kinahanglan pag gyud namo mo adto sa among syudad gyud kay naa man didto ang mga mall nga mga dagko-dagko. Pero karon pwede na dili magto ang mga tao sa city kay na may mini mall diri sa among lungsod. Og siya diri ra ko tabang atong video. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless.